Di kita malimutan kabuang. Lalo araw ganing mauran-urang. Maramduman ka nga ni Inda. O, magkaibahan ng sudua. O, magmahon sa ng sudua. O, ngunit naglalaon ka, dahil mo narumduma. So, si paparabuha ka man sa nakanunoy. Iya, ang bagrat na ine. Sudua, magkaibahan mo niya, nailing ko. O, bayi na baya magparalaom. Makurukanta ka pa. Na di kita malilimutan. Kabuhan! O ano, ang lipot na ine. Pagparaanon ang uto na duman sa duwa. Pinda, kung ano ang pinigiribo. Baka kung pinda. Uyug-uyugon mo ah. Kaya kung ika lilipot, magkape ka na sana. Kung bako tumamong ka, kitulong suon. Itaning man ulunan mo. Iwan sangkayan mo. Iyaw. Diyos ko Lord, anong nakuranin eh? Oh. Problema tangani, so grabing init. Ngunya naman, grabe na naman ang urang na. Puro sa na problema. Yug-yugon mo ha. Dahil na masirong mananggadan. Dahil na mapayaw. Oh. Ay, naka. Ikaw sana, ay, uyug-uyugon mo ba yan? Dahil ka na ba yan magpaparalaom? Mga ikaw sana, kagabuhan mo. Dahil na, tulong-tulungin na yan, ta. Oh, nagkikilat ng biyaw, nagdaralugdog na. Pati ang panahon, dagit na sa imo. Bayain na. Tulong-tulungan muna yan ang namamati mo, ta. Dahil naman iya. Iya. Mariraw, tapi grumdum ka lamang. Ay, dahil mang. Oh, uto na sa duwa, maugmahon sa duwa. Oh, maray na sa nakayan, tanang urog masinda. Ya, ade. Oh, sige na. Oh, tabata. Uli na nga ni, dumugo na nga ni kita. Oh. Sos na pangyari. Maray pang dahil na kita nagkarigaw. Kung naram ko man sa nang madudumog manakaw. Sos na pangyari na. Payong! Uyug-uyugon mo ah. Kasi lamang dyan naman pasabli payong. Oh, grabe ng bagrat tigde sa sula. Uyug-uyugon mo bagaan. Duman ako nalula. Bisa din yan matasok ng payong na dahil manitigi katawo-tawo. Uyug-uyugon mo bagaan. Ay, nakaw. At abay, tulong-tulungan muna. Oh, grabe na. Kung na uminagi, nagkatirig si kang pakita, uyug-uyugon mo manasakyan din. Namili na kapurwens. Isang na pangyari. Alas, sige na. Tabak, makisirong lamang kita unupan. Sos! Diyos ko Lord! Uyug-uyugon mo an. Ay!